Mayong adlaw mga badino. Makahinumdum ko sa una basta dito kami napuyo sa City Anduman. Ando karon dito magyapon mi nagpuyo pero nanang ko diri sa Cagayan nagtrabaho. Nagidad siguro ko ato o mga basta marag elementary ko adto mahinumdum yun ko nga gagmay pa mi sa una kay ang sakyanan dito sa mua dili man kaayo makakuan, dili kayo bitaw maka saka labi na og mag-ulan unya moagi mi sa una diha mi mosulod sa Mount Delio College, mosulod mi sa Chipuen dayon dito mi kuan sa kuan niya lisod pa kay dalan sa una mga batuon pa kay sa ngatanan unya lagi kay mga paminaw nako ang kuan siguro ang Handuman o kuan mga siguro sa mga 7 o 6 kilometers ang kalayon sa layo-layo gid siya nya kay numdum mi sa una nga pag kuan da kami may mga sakop sa una niya nasa tindira niya pag moabot ang jeep sa buta mag-ulan dili man makasulo dito sa kuan kalisod maging dalan na magdala na dayon mi og kurmata dayon ng ngabang mi sa una og kabaw kabayo dayon among sugaton among mga stock dito sa MBC nya layo man kay siya mga badikay sa inan kay mo nang baklay-baklayon sa una basta muulan na mag-uul na gid mi sa una kinahanglan alas 3 alas 4 nanaka sa kuan wala ba cellphone sa una nanaka dito sa MBC maghulat sa jeep unya moabot mi dito sa kuan moabot mi dito sa usay moabot mi alas 8 sa gabi sa mua dala pag mga stock sa kay luoy kayo ang among kaagi sa una kay pagdilisura man ang dalan diri man ka moagi sulod sa MBC dayon gawas ka dito sa covered court dapit sa kuan Mount Nebo unya amoa unahan pag sa Mount Nebo moadto pag na sa kuan moagi pag hillside moagi din sa Duman unya kanali kung magbaklay ka perti yung luuyan mo kay layo kay sa tanan makaingon maguna-una bitaw ko sa mga kaagi sa una sus paita gyud kaingon ko nya hadlok pa gyud kayo mga badino kay sa una kusog man kayo ang kuan sa mua kusog kayo mga rebelde dito sa mua hadlok lagi kayo maglakaw ka o gabi nya kinanglan magsulo pag mi sa una nya among mga kuan among mga sakop uban ginatanan kay to kung papa basab na mabilin sa balay sa amo sa una katurang mga naitindira na mo maura toy mo kuan dito maura toy magbilin dito kami gid tanan mo kuan gid mi kuyo gid mi dito mga bisa mga gagmay pa mi sa una banon gid mi kay may na lang nga naami mabitbit nga mga oil mga kanang inana lang malipay na gud mi sa una nga mangumpra akong papa kung mama sa una malipay na mi kun walay ulan kay murag dili mi makasugat pero pag muulan na gani grabe na kaguol na mo kay sinugatay na sad nya nang mangita babe kag kabaw sa una manghulam pa ka nya usahay abangan ana mao gito imong pan sa una mga badi inana mong kahimtang sa una sa bukid mga badi okay badi nulat-ulat nanta kay napay mga part 2 ani mga badi o idugang panako daghang salamat badi mayong adlaw sa tanan.